kanin siya naglupad-lupad, yan, balik rapod siya dire sa akong tuhod. Yan, sumaying buntag sa tanan. So na may white nga bird. Pangalan na mag-Fury, kay Purity, pati siya. So itong mabasa mga igsuon, din sa Santiago, chapter 3, verse 7, itong basahon. Ingon diha, makahimo ang tao, ug nahimo gayod sa tao ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas, nga mananap mga langgam, ug mga binuhat sa kadagatan, apan walay makamanso sa dila. Dautan kini og dili kapugngan og puno sa hilong nga makamatay. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo og Amahan ug sa pagtunglo sa atong isig kataw nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang mga pagpasalamat ug pagtunglo mugula sa maurang baba, mga igsuon, dili kini angay mahitabo. Dili mahimo nga magikan sa usa lamang katubod. Ang tabang ug ang parat nga tubig. Ang kahoyng igira dili makabunga og ulibo, o ang paras makabunga og igos, o ang dagat makahatag og tabang nga tubig. So manang igsuon, kinahanglan ta mangayog kaalam nagikan sa langit. So kun diha kaninyo may maalam og masinabuton, kinahanglan ipakita niya kini sa iyang kinabuhi pinaagis maayong buhat nga inubanan sa pagpaubos ug sa kaalam. Apan kung sa inyong kasing-kasing ana ang hilabihang kasina ug kahakog, ayaw pagpakasala batok sa kamatuoran pinaagis pagpasigarbo sa imong kaalam. Ang maong matang sa kaalam dili langit nun, kundili kalibutan nun. Dili Dios nun, kundili yawan on. Din ana ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang. Nausab ang kasamok ug ang tanang matang sa daotang buhat. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan putli, ug unya makigdaiton, maaghop, mahigalaon, maluloyon, maayog binuhatan, dili usab kinipilian ug dili tigpakaron ingnon. Hallelujah. Ang pagkamatarong mao ang bunga sa binhi nga gipugas sa mga makigdaiton dihas kalinaw. Tama na mga igsoon. Atong nabasa karon no. Di gyud ay kahibong na kita gyud ay no. Kaya gyud nato nga makaanad sa makahimo sa pag-anad sa mga mananap, langgam o mga naa sa dagat. Apan maglisod og manso ari sa dila. So muna nga atong nabasa dinhi mga igsoon nga ang atong baba wala ni gihatag sa Ginoo, orang atong dila wa tagbutangig dila sa Ginoo aron mangdaot sa usa ka tawo or pamalikason ang usa ka tawo nga binuhat sa Ginoo, no? So muna nga gigamit or gihimo sa Ginoo ang atong dila aron sa pagdaig sa iyaha, dili aron sa pagdaot sa isig katao. So muna nga kinahanglan kita mangayo gitag kaalam nga gikan sa langit, kay dili nato kayang magkinabuhi na Kristohanon ining kalibutan na kung wala si Kristo sa atong kinabuhi. So kinahanglan ma-remind ta kanunay sa ihang pulong nga ang atong dila, no, nahanglan ato ning bukaduhan, no, ingon diri sa verse 3, atong bukaduhan ang baba, atong bukaduhan ang baba sa kabayo aron mosunod kini bisan asa nato paadtoa ug tanawa usab ang barko bisan pa sa kadagko niini o gihuyop sa kusog nga hangin, gigiyahan lamang kini sa gamayng timon o muadto bisan padto as kapitan. Ingon usab niini ang dila, bisan sa kagamay niini makapangandak kini sa dagkong butang.
Una-unaon sa kadako nga lasang ang masunog sa gamayng kalayo. Ang dila sama sa kalayo, kini mao'y usa ka mangil-ad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas ug nagbuling sa tibuok lawas ug nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayod sa imperno. Ayan. So di na tutugutan nga kining gamayng parte nga dila. Kining dila mo'y magamiton sa kaaway nga mo'y mahinungdan nga di na hinunta malangit nga kita maimperno na hinuon. So manang ang pulong sa Ginoo mga igsoon, dili ni gipadayag sa usa lamang katao kundili para ni sa tua nga reminder nga kinahanglan kita magmabinantayon sa lahat ng panahon. So muna nga sama sa Ginoo ni John the Baptist, he must increase and I must decrease. Nga kinahanglan sa ginabuhi nato ang Ginoo mo'y mo increase. Huwag kita magpaubos kanunay. Tubangan sa Ginoo. Amen. So hope na atay nakatunan karon parte sa tong dila o kinahanglan mangayo tagkaalam nga gikan sa langit. Please remember igsoon, Jesus loves you. God bless. So mga igsoon, kung wala pa ka naka-subscribe nining akong channel, please like and subscribe. And don't forget also to click the bell button para updated ka sa tanan nga video nako. God bless.